Maayong gabi mga higala na ano sabta sa atong programa karon. Nag-ingon diri sa tema, title no, tema ang karon na pagkabanhaw. Ang karon na pagkabanhaw. Maghisgot kita karon na pagkabanhaw. So kaniha wala pa ni ingon namatay. Karon ni ngano man kay ang kalag kung walay relasyon sa Dios, patay gina siya. Ang kalag ba, bisan ang lawas nga naglakaw-lakaw, no, buhi na siya, physical, pero ang iyang kalag walay relasyon sa Dios, kana patay gina tubangan sa Ginoo. So kinahanglan gid nga ato nga ato nga lawas kalag espiritu nga makaplagan gid sa Ginoo, no? Ato kining hisgutan diri sa tulo ka parte, no, naa sa tao, no, tulo ka parte sa tao, lawas kalag espiritu. So ang siya dana, lawas kalag espiritu diri sa 1 Tesalonica 5:23 nag-ingon siya, hinaot nga ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw magputli sa inyong kinabuhi aron nga walay makita nga sala diha kaninyo, ug hinaot nga bantayan ug huptan niya kamo nga walay mancha sa sala sa inyong tibuok nga pagkatao sa inyong espiritu kalag ug lawas, aron nga sa pag-abot ni Hesukristo nga atong Ginoo walay kasaway diha kaninyo. So ani sa tanga punto, unsa may pisabot ani mga higala, no? Ang atong lawas, no, ang atong lawas ato ning ampingan nga di ni makabuhat og dautan, ug ang ato sad nga kalag kinahanglan nga dili po na makabuhat og mugna og dautan, kay kanang kalag mo nay mo desisyon, ug ang kining atong espiritu kinahanglan nga ang espiritu sa Dios ug ang atong espiritu madugtong na didto, mo nang gitawag siya konsensya. Hello, no? Ang lawas adunay 5 ka bahin. Sense of adunay, ang lawas lang na ha, ang lawas aduna sense of sight, sense of hearing, sense of smell, sense of taste, ug sense of taste ba, pagbati, no, feel, sense of feel. Mo na siya ang naa sa 5 sa lawas, mo nang makaila ang lawas sa kalibutan nga mauna diha di ay ang kalibutan nya. Ang kining kalag kana bang ang kalag ba mao na siya ang mubati nga mag-uol, mubati nga muhilak na, mubati nga malipay na, maunay mo desisyon ang mga lagad o Ginoo, mo na siyang kalag. Ug ang atong espiritu mo nang mulangkob ang Ginoo dito sa iyang ang Holy Spirit mulangkob sa atong espiritu nga gitawag konsensya. Naay konsensya mao na siya. So maghisgot kita unsay ingon diri, hinaot nga ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw, ang Dios may naghatag sa atong kalinaw, magputli sa inyong kinabuhi aron walay makita nga sala diha kaninyo. So ang kining pagputli ba dili gini buhat sa tao o dili buhat gini sa Ginoo, kay kita bisag usahan to pagbinuotan ni kalibutan na, no, trapot at tubangan sa Dios, pero niya giingon din nga mupili kita sa maayo na buhaton, dili ta mupili og dautan. Amen. Ingon sa diri makita nga sala diha nga walay makita nga sala diha kaninyo, og hinaot nga bantayan ug huptan niya kamo nga walay mancha sa sala sa inyong tibok nga pagkatao sa espiritu kalag ug lawas, aron nga sa pag-abot ni Hesukristo nga atong Ginoo walay kasaway diha kaninyo. O unsa man, wala bay konsensya sa inyong kinabuhi karon, dili ka makonsensya unsa imong ginatago-taguan nga gibuhat nimo, kanang imong ginatago-taguan nga imong gibuhat nalipay ba Ginoo ni ana o paglaglag lang na sa imong kalag ana, no? So gitawag sa ingon nga ang lawas
Atong basahon ang lawas. Ang atong lawas adunay 5 ka paagi. Unsaon pag-ila kini mao ang pagtan-aw, no, pagpamati, pagsimot, pagdungog ug pagtilaw. Pinaagi niini kita makaila kung unsa ang anaa sa kalibutan. Sumunang lawas nakaila siya. Unsay naa sa kalibutan? Letter B, ang kalag. Kini adunay tulo ka buluhaton. Ang kalag, pagpamalandong, pagdesisyon, pagbati. Mo nang nasa kalag, no? Pagbati. Pagpamalandong, kini mao ang hunahuna ug bahin kini sa kalag. Ang hunahuna ug pagpamalandong. Pagdesisyon, kini mao ang pagbuot ug bahin kini sa kalag. Kini mao ang nagahimo og mga desisyon. Muna siya ang kalag, no? Muna himong desisyon. Pagbati, ang pagbati mao ang ikatulong bahin sa kalag. Adunay daghang mga pagbati sama sa gugma, kasuko, kaluoy, kamingaw ug uban pa. No, mao na siya ang naa sa kalag. Arta sa espiritu. Ang espiritu pinaagi sa atong tawhanong espiritu nga kita makahimo sa pakiglambigit sa iyang espiritu. So ni, makahimo kita sa paglambigit sa iyang espiritu. Espiritu sa Ginoo ba makahimo kita paglambigit niini. Unsay giingon diri sa Efeso 3:17. Unsay giingon niya? Ingon siya diri sa Efeso 3:17. Aron si Kristo magpuyo sa inyong kasing-kasing tungod sa inyong pagtuo, giampo ko usab nga mugamot kamo ug mulig-on sa gugma sa Dios. No? Unsa gani? Si Pablo ang nagsulat ani, no? Magampo aron mugamot, no? Mapatidluman pa ba ang atong sige ingon diri? Mapatidluman pa ang atong relasyon nito sa Ginoo. Mugamot dili daling maibot, no? Kanang gamot bitaw nga pinatidlom sa ilawom ba? Nga gitawag sa ingon nga bisag bagyuhon dili gyud dali mapukan. Basig na adunay pay daghang mga circumstances sa kinabuhi, dili dali mabackslide ba? Kung ang usa ka nag-usa sa Kristo, unya na mga problema nya murabag basulon niya ang Ginoo na ingana ngitong sigon nga wala pa din na nakagamot kung dili na siya makita nimo sa simbahan na backslide na di ay, no? So dapat makagamot gyud, no? Makagamot gyud ang atong pagtuo di sa Ginoo. Gitawag nga atong pag kuan sa Ginoo. Ang espiritu maawang puy-anan sa atong konsensya. Ang espiritu may puy-anan sa atong konsensya, no? Ang espiritu may puy-anan nato sa atong konsensya. May gala. Ang espiritu mo ay puy-anan sa atong konsensya. Sumuna mo konsensya. Sumuna siya, no? Ang lawas, kalag, o espiritu. So, adto magtagbo ang Diyos dito sa atong espiritu. Ano, no? Konsensya. Okay? So, number 2. Nakabuhat ka, dili mayo. Muna makonsensya. Ano? Number 2, ang tao patay sa espirituhan ng bahin. Ang tao daw, kung wala relasyon niya sa Ginoo, patay sa espirituhan nga bahin. Efeso 2:1-3. Atong basahon. Ingon siya diri. Patay kamo kaniadto sa atubangan sa Dios tungod sa inyong mga kalapasan o kasalanan. Gisunod ninyo ang dautan nga kinaiya sa mga tao dining kalibutan na.
kaniadto sakop kamo ni Satanas nga mao ang hari sa mga espiritu nga nagagahom dinhi sa kalibutan, ug siya usab ang espiritu nga nagagahom sa mga tawo nga masinupakon sa Dios. Kaniadto sama usab kita kanila, nagkinabuhi kita sa sumala sa atong tawhanon nga kinaiya. Ang tinguha sa atong hunahuna o sa atong lawas mao lang ang atong gisunod, ug ni adto nga kahimtang nato malakip unta kita kanilang tanan nga angay silutan, no? Sa giingon, nagkinabuhi sa unod ug ang mga kinaiya sa tinawhanon naa muna atong hukason. Tinawhanon nga kinaiya, no? Kanang unsa may kitawhanon nga kinaiya? Kanang ang pulong sa Ginoo ba dili nimo sundon? Munang tawhanon nga kinaiya sa maayong adlaw sa papahulay, adlaw nga masimba niya, di ka masimba niya, naraka sa inyo. So muna nga tinawhanon nga kinaiya, muna nga hukas na nato unya unsay gisulti sa pulong sa Ginoo niya, musupak ka. Muna nga tinawhanon nga kinaiya. Nya kita karon kay bag-o naman tangkap lang sa Ginoo, muna nga magkinabuhi ta uyon sa kabubuton sa Ginoo. Sa may kabubuton sa Ginoo, unom ka adlaw magbuhat ka, ug sa ikapito nga adlaw mosimba jud ka di sa Ginoo, kay usaraman ka adlaw ang gipangayo sa Ginoo. Yan ato ang unom, no? Sa unom ka adlaw magbuhat kita bisan unsa, ug sa ikapito nga adlaw na sa Ginoo manang mosimba gyud ta. Maingon day nga naabitaw na diha simba-simba, waram gyapon ka usaban, ayaw gyud na higala nga naman mo bitaw na naningkamot gyud ug duol sa Ginoo para intawon nga pagbansay-bansay sa iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan, kay wala na nanimba kaniya tiknot ha, wala nanimba ako, miingon po ko, wala ako nanimba na para nga miingon ang mga tao maayo ko, nanimba ko, gisimba na akong Ginoo kay maayong Ginoo sa akong kinabuhi. Hello, kung tinuod ka nga tinawag ka sa Ginoo ug ikaw tinuod ka nga imo siyang amahan, miingon na maglisod gud imo lawas ug di ka kasimba kay imo man siya nga Ginoo, Dios man nimo siya. Ba? Ayaw daghan rason. Ana man no. So, muna ingon nga, kung wala kay relasyon sa Ginoo, patay gyud ka atubangan sa Ginoo. Bisag unsaon pa nimo binuotan nila. Bisag unsaon pa nimo tungod kay wa man kay relasyon sa Ginoo. Unsa ingon sa pulong sa Ginoo? Ako ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Walay makaadto sa gawas kung pinagi kanako. Si Jesus Christ man niingon, pinagi kaniya. No na nga, dili kita maabsulto niini kung dili ta mo tuman sa, kung dili na to i-apply ang pulong sa Ginoo. Kini atong physical, dili ning nato hugaw-hugawan atong physical. Unsa man atong physical, kay balo naman taon say maayo ug unsay dautan, ang maayo may atong buhaton. No, dili na to tugutan nga gawas akon na muna giingon nga ug adunay ipayang gipana ang yawa nga nagsiga nga makapalong ka niini. Di ba? Amen ba? So, muna siya nga sa atong kinabuhi kinahanglan nga ako malikot pagbasa ha, patay ka mo kaniadto sa atubangan sa Dios tungod sa inyong mga kalapasan ug kasalanan. Gisunod ninyo ang dautan nga kinaiya sa mga tawo nining kalibutan na. Sa may kiya sa kalibutan, kadang gusto bag buharuhay. Dili gustong maghago kalibutan ng kalibutan na. Unsa man? Tigas kiniya sa kalibutan. Unsa man ang kiniya sa kalibutan? Ato mo na makita, no? Pangkalibutan. Busy kay kagtrabaho. Busy kay kagtrabaho. Unya, imo pang kabato ng anong ipapahulay.
Kung nakasala ka na, wala. Nakasala. Munang, mukari out kita sa Ginoo nga. Lord, hatagi ko Ginoo. Espiritu nga, dili ko mahimo nga. Hatagi ko espiritu nga. Dili masinupakon sa imong mga pulong. Mas muna ko, ang kanang simbahan, ato abutanan, dili kay ang nanimba din ng mga tao nga gitawag sa inyo nga gisimba na kaya ang kalag niya na manay ingon na munay atong hospital sa atong mga kalag, no? Na atong hospital sa atong mga kalag ang atong abutanan nga gitawag sa inyo mga balay tigumanan. Nisimba na sila. Nisimba ko kaya nga naman niila ko sa Ginoo, nisimba ko tungkol kay siya akong Ginoo, siya akong milagroso nga Dios nga mao si Jesu Kristo. Nisimba ko dili kay maayo ko, kundi gisimba na akong Ginoo kay maayo ang Ginoo sa akong kinabuhi. Usbon ako, nisimba ko kay maayo ang Ginoo sa akong kinabuhi. Amen. Wala ko nisimba kay maayo ko. Amen. Nisimba ko kay maayo ang Ginoo sa akong kinabuhi. Amen. So ing anak, makita nimo nang manimba, ingon nisimba na siya, maayo ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Wala kay ningon, nisimba ko kay maayo ko. Maayo ko tao, dili. Nisimba ko kay maayo ang Ginoo sa akong kinabuhi. Amen. Naingon sa dire. Ang pulong patay nagpasabot nga ang tao na himulag sa Dios tungod sa sala. Tungod sa sala. Apan napasiguli sa Dios ang iyang maayong relasyon sa tanan niyang binuhat. Asa dia? Sa tanan niyang binuhat napasiguli. Kolosas 1:2, 1:20, Kolosas 1:20. Atong basahon ko, no? Ayun ang pulong sa Ginoo. 1:20. Ayun siya. O pinaagi kang Kristo, nagpasiguli sa Dios ang iyang maayong relasyon sa tanan niyang binuhat sa langit ug dinhi sa yuta. Gihimo niya kini pinaagi sa dugo ni Kristo sa cross. Usbon nako, o pinaagi kang Kristo, napasiguli sa Dios ang iyang maayong relasyon sa tanan niyang binuhat sa langit ug dinhi sa yuta. Gihimo niya kini pinaagi sa dugo ni Kristo sa cross. Napasiguli kita sa Dios tungod dito ni Kristo nga nagdupa sa cross, pinaagi siyang dugo. Napasiguli kita. Pero wala ni nagpasabot in town, dili ni nato naanang kaluwasan. Pero wala ni nagpasabot nga naanang kaluwasan mubuhat agdutan. Hello. Merciful ba ya ang Ginoo? Pero panahon sa judgment, panahon sa hukom, mukom gina siya. Maningon nga makiangayon kayo ang Ginoo nga naman kay iyang ihukom sa tao, mura po na ang buhat sa tao. Hello. No? Kano sa kita patay sa sala? Sa dihang nahiusa kita kaniya. Unsa yun? Kano sa kita patay sa sala? Sa dihang nakahiusa kita kaniya. Roma 5. Size 11. Roma 5, size 11. Naingon ang pulong sa Ginoo. Hinunua aragod, huna-huna aragod ninyo ang paghigugma sa Dios kanato. Sa dihang wala kitay mahimo aron makalikay sa silot, nagpakamatay si Kristo alang kanatong mga makasasala sa panahon nga gitakda sa Dios. Talagsaon nga mahitabo nga may magpakamatay alang sa tao nga matarong tingali adunay magpakamatay alang sa maayo nga tao
apan si Kristo nagpakamatay alang kanato bisan pa o makasasala kita sa ingon niini nga pamaagi gipakita sa Dios ang iyang paghigugma kanato ug tungod kay kamatarong na kita karon sa Dios pinagi sa dugo ni Kristo makasiguro gayud kita nga tungod kang Kristo makalikay kita sa umaabot nga silot sa Dios no pinagi kang Kristo kaniadto mga kaaway kita sa Dios apan pinaagi sa kamatayon sa iyang anak nahibalik na ang atong maayo nga relasyon kaniya ug karon nga may maayo na kita nga relasyon sa Dios labi pang luwason niya kita pinagi sa kinabuhi ni Kristo ug dili kay kana lang malipayon usab kita karon sa atong relasyon sa Dios pinagi sa atong Ginoong Hesukristo pinagi kaniya nahibalik na ang atong maayong relasyon sa Dios. Bisay kaingon pinaagi sa kang Kristo ang atong relasyon sa Ginoo sa una nahimulag karon napasig-uli tungod siyang dugo sa iyang precious blood dito sa cross no napasig-uli ang ato ang relasyon ngadto kaniya di sa ato pa kita pod unsa ka seryoso ang Ginoo nagpili kanimo sa ato pa karabing pagkaseryoso sa Ginoo kita pod nga kay balon ta sa kamatuoran nga kita gipakamatyan ta sa Ginoo dito sa cross unsa man siya atong buhaton no naapot tay buhaton no di kay wala lang hello unsa makakaseryoso karon sa imong tawag ang Diyos nagatawag kanimo ug kanako ato ning trabahoon no magitawag sa ingon sa atong mga kinabuhi nga magbatidod anong ta mga lagad og Ginoo no dili kay kinilang pod kita kun dili sa uban pod no katulubagon man sad nato muna nga atong agig tabang sa Ginoo atong paningkamutan nga makasangyaw ta siyang mga pulong mao bitaw ni karon nga karon ako ni sulod ani nga programa kay ang katong wala pa nakaybalo pakaybalo gyud kining kaluwasan sa kalag ang kining kalag maunang gidupan sa Ginoo dito sa cross kay kanang kalag mo na importante kinahanglan nga dili na malaglag ang kalag halo kay maura ni dili ba ma kinaapi langit imperno ayaw pagduha-duha nanay langit imperno injik na sa yawa nimo aron daghang maglangoy-langoy sa imperno halo tuohi gyud ang pulong sa Ginoo kay kining pulong sa Ginoo buhi kay kining pulong sa Ginoo Dios basahon na nato pagbalik diha sa Juan 1:1 sige ingon sa pulong sa Ginoo basahon na to pagbalik ha Juan 1:1 sukad pa kaniadto ana ang gitawag nga pulong no ang pulong kauban na sa Dios ug ang pulong mao ang Dios ang pulong mao ang Dios so kung kanunay ka nagabasa ni ani mo na gitawag sa ingon nga kanunay nakiistorya ang Dios kanimo muna ato po i-aplikar sa ang kinabuhi makita ato son nga ikinabuhi ang pulong sa Ginoo so gidupan na ta sa Ginoo dito sa cross tugo alang kanimo alang kanako kay kining lawas nato mong balik ra ni sa yuta ug ang kanang mo feel og sakit ka na bang muhilak ba kanang magdesisyon ba kanang batik sakit manang kalag mo na gitawag sa mga gihalad sa Ginoo dito yang kinabuhi sa cross sa Kalbaryo 1:3-16
Kay gigugma gayud sa Dios ang kalibutan. Kalibutan na tao na ha. Aron ang tanan mo tuong masalig kanya dili malaglag kun dili makabaton no kinabing walay katapusan. Laglag mao nang kalag. Si Jesus Christ namatay siya, nabanaw siya si katulog adlaw. Muna gitawag siya naa siya glorify body. Maingon usab kita na atay glorify body. Human sa niya sa kabilang buhay. Muna nga kining atong kalag ato gining paniguruhon na naagi feature aning kalag nato. Makaibalong na ta ning kalibutan asa ta padulong. Muna makapaniguro ta ngano man magtinarong ta ning kalibutan na. Kailangan sa pulong sa Ginoo. Ang Ginoo na magbalo ni anak. Nagtuman ta sa sugod sa Ginoo. Mo pitan gipangayo ko ning programa ha, kay katong wala pa nasangyawan. Sa pinaagi nini, sangyawan gayon. Dawaton ako ang inyong mga text, inyong mga video. Ipakita na ako. Dawaton ako na, ug ako nang basahon. Ako nang panon kay naasa ko'y inyong opinion ba maparating mong opinion kay naasa ko'y ikahatag nyo kinahanglan sibo sa pulong sa Dios maghatag pod mo og verse nako aron pamatuon niini pero wala na ilaing pamatuon mga higala mao na ni pulong sa Ginoo kung ikaw nagbasa sa pulong sa Dios medyo kang amen no amen sunod sa ingon niya. Nabuhi kita uban kang Kristo, maghari uban kaniya, maglingkod uban kaniya. No, nasa Efeso 2:4-6. Efeso 2:4-6 unsay giingon sa pulong sa Ginoo. Efeso 2:4-6. Apan maluluyon gayud ang Dios ug dako ang iyang paghigugma kanato. Bisan patay kita sa iyang atubangan tungod sa atong mga sala, gibuhi niya kita uban kang Kristo busa pinaagi sa grasya sa Dios naluwas kita ug tungod sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus gibanhaw kita uban kaniya ug maghari uban kaniya sa langit nun nga gingharian. No? Pero sa dili pa ta ingon nga mamatay ta, sa dili pa mubalik ang Ginoo, mao ni ning unang pagkabanhaw. Kakaplag ta ba? Pagkabanhaw sa atong karong kinabuhi. Nabawonhaw ta karon sa atong kinabuhi. Nakaplagan man nato ang kaluwasan. No? Mani karon nabag-o ba atong kinabuhi. Kinato grabe ka berde atong sala. Unya dayon pagkapalag nato kaplagan ta sa Ginoo. Ni ubita diha sa pulong sa Dios kay na ay gipadala ang Ginoo nga mga katawhan nanutok sa kasing-kasing na inyong pasulod si Kristo sa inyong kinabuhi. Mo na siya nabanhaw ta karon ba mabuhi ta atong kalag kay kun wala kay relasyon sa Ginoo imong kalag patay muna karon nabanhaw atong kalag dinhi sa pulong sa Ginoo ba nakaplagan ta. Kalag lawas espiritu mo ni karon atong bansayon atong disiplina atong kagalingon para sa pagtagana sa atong kalag unya kay wa may lain atong madala ang ato aramang kalag espiritu mao ra man ay matubang sa Ginoo sumuna itong panagan-an adunay future atong kalag no wa tay lay madala bisig usa pa kadato nito ning kalibutan na parte madala atong madala no karon nga nabanhaw na ta karon ba karon kay patay man atong relasyon dito sa Ginoo pati relasyon karon kay naa naman tay relasyon sa Ginoo so mo ni nang pagkabanhaw karon lain sa ibalik sa Ginoo wala di po na kuan di pa na mo ibag pasabot nagbansay-bansay pa taning kalibutan na karon
muni unang pagkabanaw. Karon na pagkabanaw sa atong kalag. Kay nakaplagan tas Ginoo. Nakakaplagtag kaluwasan sa atong kalag. Munang karon na pagkabanaw. Wala pa ta namatay aniha. Kaya na naman tayo relasyon sa Ginoo. Halo, ang atong kalog na may relasyon sa Ginoo. Atong kalag karon nga buhi pa ta. Kaya nga naman gisgutan man nga kung wala kay relasyon sa Dios imong kalag patay, bisan naglakaw-lakaw ka diha nga buhi pa imong pisikal, pero imong kalag patay, kay wa may pulong sa Ginoo. Karon aduna naman tay pulong sa Ginoo. Una sa karon nabanhaw atong kalag. Karon na pagkabanhaw. Kaplagtag kaluwasan. Sunod sige ingon diri. Nabuhi kita uban kang Kristo, maghari uban kaniya, maglingkod uban kaniya. Si Jesus mianhi aron paghatag og kinabuhi sa tao. Unsa giingon? Si Jesus daw mianhi aron paghatag sa kinabuhi sa tao. Ito sa Juan. Uno Juan. Sa Uno Juan 5. 1 Juan 5, 11, 13. Okay? 5, 11, 13. Hindi mo sa dali. Ug mao kini ang pagpamatuod sa Dios nga kita gihatagan niya og kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Ug kining kinabuhi anaa sa iyang anak. Si bisan kinsa nga anaa diha kaniya ang anak may kinabuhi nga walay katapusan. Apan kun wala diha kaniya ang anak, sa Dios wala siya kinabuhi nga walay katapusan. Unsa gani? Basahon ako usab. Ug mao kini ang pagpamatuod sa Dios nga kita gihatagan na niya og kinabuhi nga walay katapusan. Gitagaan na tag kinabuhi nga walay katapusan ba? So na karon nga buhi pa ta. Ato na angkon. Sunod. Ug kining kinabuhi anaa sa iyang anak mo si Kristo. Si bisan kinsa nga anaa diha kaniya ang anak may kinabuhi nga walay katapusan. Usay saad si Ginoo, may kinabuhi nga walay katapusan nga inaatan ni dawat man sa anak. No? Apan kun wala diha kaniya ang anak sa Dios, wala siya kinabuhi nga walay katapusan. Hallelujah. Kung wala gani si Kristo sa imong kinabuhi, dili ka makakaplag og kinabuhi dayon. No? Mo man gisgutan din na. Aton siguroon. Gisulat ko kini kaninyo, kamo nga nagatuo sa anak sa Dios, aron mahibaluan ninyo nga may kinabuhi kamo nga walay katapusan. Hello. Kisa may address ani? Kato na nga matay na? O ang buhi pa karon? Karon ni kita ibalo sa Ginoo sa tua. Karon, balik ko na ko pagbasa. Gisulat ko kini kaninyo isa to pa buhi para sa ako karon ni basa. Napay kay gayunan ba? Gisulat ko kini kaninyo kamo nga nagatuo sa anak sa Dios aron mahibaluan ninyo nga may kinabuhi kamo nga walay katapusan. Nanang saad sa Ginoo. May kinabuhi kitang walay katapusan. Kung anaa ka na to ang anak, amo si Kristo ba? Amen? Wala na tong Diyos, si Kristo lang. Napangatunan ka na. Ang tao nga midawat ni Jesus, nakadawat o kinabuhi walay katapusan. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Puso mo na ko pagbasa. Ang tao nga midawat ni Jesus, nakadawat o kinabuhi walay katapusan. Unsaon pagdawat ni Jesus? Unsaon pagdawat ni Jesus? Pang hinulsol sa imong mga sala ug dawata siya ingon nga ang Ginoo ug manluwas sa imong kinabuhi. Unsaon ganito? Unsaon pagdawat si Jesus? Pag hinulsol. Sa may hinulsulan ang mga sala. 2 Corintos 5:15. Atong basahon. 2
2 Corinto 5:15. Nag-ingon sa dinhi. Namatay siya alang sa tanan, aron nga ang mga tawo nga buhi karon dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon kundi alang kaniya nga namatay ug nabanaw alang kanila. Basahon ako pagbalik. Namatay siya alang sa tanan. Si Kristo ba daw namatay alang sa tanan? Aron nga ang mga tawo nga buhi karon dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon kundi alang kaniya nga namatay ug nabanaw alang kanila. No? Dili na daw ta magkinabuhi sa atong kaugalingon kundi ang atong ikinabuhi katuna ang kinaya sa Ginoo ba atong ikinabuhi o katong iyang mga sugo ato tong ikinabuhi i-aplikar ba application. Sige ingon diri. Namatay siya alang sa tanan aron nga ang mga tawo nga buhi karon ba dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon kundi alang kaniya nga namatay ug nabanaw alang kanila. Dili na daw ta magkinabuhi sa tong kaugalingon pagbuot kundi magkinabuhi ta pagbuot sa Ginoo. Dili ta magkinabuhi sa atong kaugalingon gustuhan naa gyapon ning applying denying yourself. So atong i-deny atong kaugalingon gustuhan. Ang imong espiritu mabuhi sa dihang ikaw mo dawat ni Jesus. Klaro? Ang imong espiritu mabuhi sa dihang ikaw mo dawat ni Jesus. Efeso 2. Balik po sa Efeso 2. Uno nga to sa 6. Patay kamo kaniadto sa tubangan sa Dios tungod sa inyong mga kalapasan o kasalanan. Gisunod ninyo ang dautan nga kinaiya sa mga tao nining kalibutan. Kaniadto sakop kamo ni Satanas nga mao ang hari sa mga espiritu nga nagagahom dinhi sa kalibutan. Ug siya usab ang espiritu nga nagagahom sa mga tao nga masinupakon sa Dios. Kaniadto sa mausab kita kanila nagkinabuhi kita sumala sa atong tawhanon nga kinaiya ug tinguha sa atong hunahuna ug sa atong lawas maulang ang atong ginasunod ug niadto nga kahimtang nato malakip unta kita kanilang tanan nga angay silutan apan maloloy-on gayud ang Dios ug dako ang iyang paghigugma kanato bisan patay kita sa iyang atubangan tungod sa atong mga sala gibuhi niya kita uban kang Kristo busa pinaagi sa grasya sa Dios na luwas kita ug tungod sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus gibanhaw kita uban kaniya ug maghari uban kaniya sa langit nun nga gingharian. Amen. Tungod sa iyang gugma sa Ginoo. Ang Ginoo nay gugma kanimo. Mao bitaw nga adunay ipadala ang Dios sa imong kinabuhi nga mga tawo nga nagsangyaw siyang pulong aron makabuton kag relasyon ngadto sa Dios aron madugtong ka pagbalik ngadto sa Dios. Kay kining gitawag ingon nga gusto kang malangit o gusto dili kay feeling lang na kun dili gitawag sa ingon nga adugin na kitay sakripisyo ba pagsakripisyo sa atong mga kinabuhi. Hallelujah. Sunod unsay giingon sa pulong number 3. Sige ingon din sa number 3. Ingon siya. Ang Diyos Amahan mibutang sa magtutuo diha ni Kristo. Ang Diyos Amahan mibutang sa magtutuo diha ni Kristo. 2 Corinto 17. Sa tig ingon sa 2 Corinto 5:17.
Nag-ingon siya. Ayaw ka mo pagpakabuang, kung dili sabta ninyo kung unsa ang kabubuton sa Ginoo alang kaninyo. Hello. Usbo nako sa Efeso 5:17. Ayaw ka mo pagpakabuang. Hallelujah. Kana ding magtuman ta sa tong gusto nyo. Kano bang pangkalibutan ba? Dili pang Ginoo. Kanang bala na sila na lang dito ano no, kinaugalingon man ang kabubuton, dili na kabubuton sa Ginoo. Kaya ang kabubuton sa Ginoo, bubuhat ka para sa Dios. Sige ingon dere, ayaw ka mo pagpakabuang, kung dili sabta ninyo kung unsa ang kabubuton sa Ginoo alang kaninyo. Unsa may kabubuton sa Ginoo alang kanato? Magtinarong ta ning kalibutan na. Dili ta magpabadlong. Nagdala ta sa ngan sa Ginoo, dili na to pagkaulawan ang Ginoo. Kasagaran atong makita nga realidad ba? Kaila kuno sila og Ginoo. Kaila maingon po si Satanas, kaila mo po ko. Pero si Satanas wala ba na siya ni ila nga ang Diyos. Wala siya ni ila nga si Kristo Dios. Igo lang nakaila, pero wala nangalagad. Hello. Igo lang nakaila, pero wala nangalagad og Ginoo. Si Satanas. Kumusta ka? Imo barang kaugalingon ang imong gipairal karon? Imo bang kabubuton mo imong gipairal karon? Adi lang ko. Sila na ito manimbaoy. Pasay na ilan ra kasi mong kaugalingon. Miingon ko sa una sa akong kinabuhi. Malangit man siguro ko no. Wala ko kapatay. Wala ko kapangawat. Sa akong kaugalingon lang ba? Aban, kumusta ang una-una? Mauna isusihan si Ginoo una-una. Hello. Si Satanas, wala na siya kay balo kung unsay na si una-una. Kay gibinuhat ra po na siya sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y nakibalo sa tong una-una. Kay siya nga tong creator. Amen. Walay madinay diya sa Ginoo. Mo bitaw nag-ingon diya sa pulong sa Ginoo. Nga pahawa ka mong mamuhat og dautan, wala ko kaila kaninyo. Nga naman. Address na nato. Balik ko na ko ha. Kung sa ginto, balik-balik, importante. Namuhat para sa Ginoo. Nagmilagro. Kung sa katong uban. Gibuhat. O Ginoo nagbuhat man pinagi sa imong ngalan. Namalandong kay ko ni ana ba? Makaayo kang masakiton. Milagro man na. Makaayo kang masakiton. Pero kumusta man ang imong una-una? Wala ba duwa-duwa siyawa? Imong una-una? Address na nato. Makita na nga lagad og Ginoo. Dili na address nga to sa gawas. Hello. Munang atong ampingan. Mamuhat og dautan. Unsay mong gawas sa baba, gikan ka nas kasing-kasing sa tao. Dili ba ka kon ang Biblia di mamaka. Na kano na ginatotok man atong kaugalingon. Lord, tabangi gid ko Ginoo. Lord, tabangi gid ko. Lord, usasad ko ni ini Ginoo nga. Sa imong pulong Ginoo. I-purify gid ko Lord.
tingali man kag makabuhat og milagro, makaayo mga masakiton. Nana nya. Ginamit ang ngalan sa Ginoo. Unya. Ano maging giingnan man sa Ginoo? Pahawa ka mo wala ko mamuhat og lautan wala ko kaila kaninyo. Unsa nila? Muna nga, walay kunot, walay buling, walay mancha, ang makasulod sa iyang gingharian sa Dios. Amen. Mag-unsa ka, nagtuman ka, ng ana, niya imong una hugaw. Madudahon ka. Butang-butang ka, kasi wala kita. Halo. Mo na ipa? Mo sige nga sa pulong sa Ginoo, ipabag-o kanunay ang panguna-una. Napay pagbag-o. Halo. Ato baghuon kanunay atong una-una. Di ta mapailan sa yawa. Kupti ko, Lord. Tabangi ko, Ginoo. Kini atong pag-alagad sa Ginoo walay may laki ani. Magpatabang kita kanunay sa Ginoo. Niingon diri sa number 3. Ang Dios Amahan mibutang sa magtutuo diha kang Kristo Jesus. So mana siya no. 1 Korinto 1:30. Alita sa 1 Korinto 1:30. Sa 1 Korinto 1:30. Naiingon siya dali. Sa pag-abot sa Dios, anaa kita kang sa pagbuot sa Dios, anaa kita kang Kristo Jesus. Si Kristo mao ang kaalam sa Dios. Alang ka nato pinaagi kaniya, gipakamatarong kita sa Dios. Iya na kita ug gitubos niya kita gikan sa atong mga sala. Busa sama sa naingon sa kasulatan, ang buot magpa sigarbo kinalan may pasigarbo lamang niya ang gibuhat sa Ginoo. Munang adunay kadaugan ato jud akuan ba nga nagi kadaugan. Lord, salamat Lord. Muhatag ito kadaugan sa atong kinabuhi. Ato gyud ipataas ang Ginoo. Dili kay ang atong kaugalingon atong ipataas mo, dili ang Ginoo may atong ipataas. Kinsa siya sa atong kinabuhi. Nga kita kanunay tang magmadaugon kay na ang Ginoo magtabang nato kanunay. Mas muna ko pagbasa sa 30. Sa pagbuot sa Dios anaa kita kang Kristo Jesus. Sa pagbuot sa Dios anaa ta kang Kristo Jesus. Si Kristo mao ang kaalam sa Dios. Alang ka nato. Pinaagi kaniya, gipakamatarong kita sa Dios. Iya na kita, o gitubos na niya kita gikan sa atong mga sala. So gitubos na ta sa Ginoo. Giduphan ta sa Ginoo dito sa cross. Nya ikaw, giduphan ka sa Ginoo. Nya dili ka mangalagad og Ginoo. Lain ra imong alagaron. Lain ra imong alagaron. Kanang mga larawan diha. Sige mas pulong sa Ginoo. Ayaw pagkulit og larawan dito sa langit. Ug ayaw pagkulit og larawan dinhi sa yuta. Ni sa ilalong sa yuta. Kay siya ang Dios nga bughuan. Halo. Patuluman pa nato atong relasyon sa Ginoo. Kay walay tao nakakita sa Dios. Kinsa man ang ipapilanti mo sa imong
bang sa imong altar isam na diha wala pa ang ginawa diha di mo ganit kadungog di na kasimot di na ka sulte di na kalakaw di na kahikap di na kakita no mo na imong gipikuan sa imong tuhod wala na mo na gipikuan ni mo sa imong tuhod patrapo-trapo ka diha panyo hello unya ibaligya ra ba na no ano na imong ginawa ibaligya ni mo imo pong paliton no ngano di ang ginawa baligya mura ka gisudas imo makita ba daghang kayo ipang baligya usa na di ang Ginoo mabaligya ay murag si Judas lagi kay si Judas gibaligya man niya ang Ginoo yes panahon sa sunog daw be sa syudad ako kinamakita di man sa pagdaot kundi imo papatidluman imong relasyon ngadto sa Ginoo kinsang Ginoo nga imong gialagaran panahon sa sunog nga naman nga unahon man to niya o kuha tunto siyang altar manluluwas man ka nimo siya kung anong unahon man lagi kuha sa altar ang dili masunog dayon ka mo dagan bahala na lang masunog ang uban basta katunto sa altar di lang masunog baliktad ison baliktad igala baliktad ikaw na no iniluwas sa imong giluhod-luhuran imbis ang kanang imong gikuan muna imong ang ato among pagtuo sa Ginoo siya ang Savior Jesus Christ is Savior Jesus Christ is my healer my redeemer my comforter my King of Kings ang atong Ginoo no may comforter karon ikaw na yung comfort sa imong giluhod-luhuran baliktad dili na mao pati lumipa imong pagsabot daghan kay nalimbungan karon sa kalibutan no ang Dios dili makita si ang Dios nga bukuan direct to God challenge na ko nimo direct to God kaya ang Diyos wala na makita mga artista na wala na palansang sa cross mga artista na dili ta magpagkabuang sige kung sa pulong sa Ginoo dili ta magpagkaburong kay kini future sa atong kalag maniguro maganit tag future sa atong lawas nga madunot ra ni ngano di na ang kanang kurso ay example lang ha ano ka ng kurso di ay ato din na madala tuwa sa din kalibutan na mo na itong gina okay man makakuan ka makakurso ka pero ayaw ipaylo ang imong pagtuo kalawasan sa imong kalag future sa imong kalag sa walay polos wala ni gahom mas gamhanan ta anak ta sa Ginoo hello unahon og luwas dito panahon sa sunog di ka nang imong pikuan sa imong tuho diha di na pailala na way gahom kaya nga imong nagkuhaon sa panahon sa sunog di na kadagan baliktad ayaw kaya pagpagkabuang ayaw ipaylo bisan tulog wala ka na napaw no pero ang pulong sa Dios nag-ingon kung giilisdan nimo ang Dios og dili tinuod nga Dios usa ka man na napaw
tawag nimo. Manapaw kang dako, tawag nimo. Nga naman, ang tinuon nga Dios imong gilisag dili tinuon nga Dios. Dios. Sama ko ng tarak-tarak. Di ba tarak-tarak dili tinuod nga tarak. Balay-balay dili tinuod nga balay. O ina na ba? Pamalandungi gid ang pulong sa Ginoo. Huna kay Biblia, basag Biblia, ang Biblia dili makabuang. Hallelujah. Kag nabuang pa bay rami nabuang. Grabe nang binasay Biblia gikan pa sa una hangtod karon. Ano mahadlo ka? Tiknek na sa yawa. Ang future si mong kalag dili masiguro. Dapat buhi pa ta masiguro na to ang atong future sa atong kalag. Malangit ta. Kay ang tinuod nga adunahan. Sa tinuod lang. Tinuod nga adunahan. Ini kamatay na to. Magkuyog ta sa Ginoo. Atong lakwan bulawan. Mahay ka mo kantang balay ko sa langit, nagasidlak-sidlak. Tinuod na. At tumabasa diri sa Revelation. Di ko malimot na. Kanta na sa kasagaran. Balay ko sa langit, nagasidlak-sidlak. Balay ko sa langit, nagasidlak-sidlak, luyo sa panganod. Ginoo, Ginoo, hinumdumi ako. Ginoo, Ginoo, hinumdumi ako. Ginoo, Ginoo, hinumdumi ako sa imong pagbalik. Baka hinumdum ba ang Ginoo nimo? Kuha kay tarong relasyon na to niya. O sige, na kinahanglan ang atong pangalan na hisulat sa libro sa kinabuhi. Kay kun nasulat dito, pwede gud na kung nagpabadlong ka, naluwas na ka, nagpabadlong ka. Pwede gid na mapala. Pwede gid na papaon. Di kita mo backslide. Mga tagtabang sa Ginoo, Lord, mag-agulo kita. Lord, tabangin jud kung ginuuhas akong kinabuhi. Kay init jud kayo ang imperno, Lord. Init jud kay imperno, Ginoo. Ano man? Kipasinati lang ta sa Ginoo na agi imperno. Ang bulkan, asam na kayo. Ang atong giluto, asam na kayo. Ipanad-anal ta sa Ginoo. Ano ba? Makakaon ganita na ng kalayo ganito na. Atong itong-tong ng atong kaldero. Kanon sa pasudan atong lutoon. Unya di ka butong imperno. Injik na sa yawa kanimo. Injik na sa yawa kanimo. Para dili ka mo tuon ni anak. Injik na sa yawa kanimo. Nga naman. Kay dili siya gustong siya ray maglangoy dito sa imperno. Gusto niya daghan. Hello. Muna pagkaber ta kanunay sa blood ni Jesus. No? Pagkaber ta sa blood ni Jesus kanunay. Kay ang blood ni Jesus, precious blood. Dili ordinaryo nga blood. Sunod, ari diri. Tungod kay ang magtutuo ana-anak ni Kristo, bisan unsay nahitabo ni Kristo, nahitabo usab kini sa mga magtutuo. O, unsay nahitabo ni Kristo dinis kalibutan nindot? Nga inigsang niya sa pulong sa Ginoo, daghamor kontra niya. Pero po sa tuwa ba? Inigsang niya sa pulong sa Ginoo. Daghang kay mo kontra na to. Pero nagtuo ko na sila Ginoo. Pero nga nung isalay ko ang pulong sa Dios. Kaya nag-ingom rin sa Juan 1:1, sa sinugdahan mo ng pulong, ang pulong uban sa Dios. Ug ang pulong Dios. Nya ano, nagtuo ka Ginoo ano, mosalikoy man ka sa pulong sa Ginoo. Ang naay nagtuktok sa imong pultahan diha sa imong kaluwasan, sa imong kalag. Unsay sa pulong sa Ginoo, ang dili ato, dili gid mamati nato. Klaro. Kisa na sila mga tawanan dili mamati sa pulong sa Ginoo. Usa ba kanini? Ayaw yun. Pamalandong yun ang pulong sa Ginoo karon. Ay mong batian. Aray sa Roma. Sa gingon, tungod kay ang magtutuo ana-ana ni Kristo, bisan unsay nahitabo ni Kristo, nahitabo usab kini sa mga magtutuo. Munang adto nagi kalisod. Si Jesus Christ di mo to natawo. Gamahanan siya. Dato siya. Siyang tag-iyas tanan. Pero nga nung dito man siya sa pasungan ng nagpagkatao. Ang kahulugan ni ato, kabalo ka?
Ako ipalubalo nimo. Nagpakapobre siya para kita may mong dato. Hello? Di madadautan. Nga madato ka ning kalibutan na. Pero ayaw kalimte. Ang magbubuhat. Ayaw ilisde. Ang magbubuhat. Ang creator na to ba? Ayaw kalimte. Kay siyang tag-iyas tanan. Oo. Nanagani. Imo dyan na makita ba? Nanagani. Wala na yung panahon sa Ginoo. Tuwa na dito sa beach. Naglaligo-ligo na. No? Tuwa na dito. Kay naginanas kadagaya. Dalimta ng Ginoo. Naaraman gyapon ka Ginoo sa akong kasing-kasing. Pero, kung sa Ginoo, denying yourself. Pero wala ka ka-deny. Nagtuman kasi imong kabubuton. Imong kabuot. Imo bang kabuot ba? Imong ipasandayunan. Kaugalingong kabubuton nimo. Mo imong gituman. Dili ang Ginoo. Hello? Muna nga, ato yun nga, so, kung ano itong kaugalingon yun, magpa-purify kita sa pulong sa Diyos. Muna nga, wala gay mainlaki, ani nga, atong pag-alagad sa Ginoo yun. Pagpakatabang kita sa Ginoo. Lord, tabangin ko kanunay, Lord, sa akong kinabuhi. Sa gingon dito, arita sa Roma 5, arisa 11. Ako na nabasa, no? Okay. Roma 6. Okay, Roma 6 de. Roma 6. Ang sa gingon diri sa Roma 6. Roma 6 3 ngadto sa 11. Ako masahon na. Nasayod ka mo nga sa pagbautismo kanato sa paghiusa kang Hesukristo nagakahulugan kini nga kauban usab kita sa iyang kamatayon. Kini karon sa giingon nasayod ka mo nga sa pagbautismo kanato sa paghiusa kang Kristo kang Hesukristo nagakaulagan kini nga kauban usab kita sa iyang kamatayon. Katong pagbautismo day nato pag hinulsol man to no, nagpabautismo ta, iunlod ta sa tubig. Ang saingon, nakig-uban kita sa iyang kamatayon. Pag unlod na to, gamers ta, nakig-uban kita sa iyang kamatayon. No? Yung ikaw, niila ka ang Ginoo. O nakaila ka sa Ginoo. Nakaila ko sa Ginoo. Nakaila ko sa Ginoo. Nya nabautismuhan ka. Kaya ng pagbautismo pag hinulsol mo na. Mugot to parasis ka nga naman. Kaya pagsunod sa Dios. Siya ang idolo nato. Siya atong sundon. Si Jesus Christ dito nagpabautismo sa suba sa Jordan. Kisa nang bautismo niya si Juan Bautista. Niingon si Juan Bautista, dili unta ko dili ko takos bisan nga paghubad sa sandalias. Unsay ang sige Ginoo. Buhata kini para nga matuman ang matuman ang kuan sa Ginoo. Matuman ang iya nga propesay ni Isaias. Na siya atong sundon. Siya man atong Ginoo. Siya atong sundon. No? Siya atong sundon. Siya atong Ginoo. Siya may idolo. Siya gid atong sundon. Pagpabautismo man ang Ginoo. Di mo pabautismo puta sa atong pahinulsol agi upag samto paglubong sa iyang kamatayon. Ilubong sa ta. Paghawas mo na pagabanhaw sa Dios. No? Yang sa Ginoo, busa ang pagbautismo kanato nagapaila nga sa diha ang namatay si Kristo, namatay usab kita o gilubong uban kaniya. Gilubong uban kaniya sa atong pagbautismo. Nya wala ka na bautismo eh. Nya wala ka na ginulsol, wala po ka na bautismo eh. Di sa ato pa wala ka na sunod ni Kristo. Sunod-sunod lang ka. Mugot to parasis gyud ka. Sunod sa Ginoo. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa makagagahom nga amahan. Kita kinabuhi usab sa bag-o nga kinabuhi ug kun nahiusa kita kang Kristo sa iyang kamatayon. Sigurado day gayon nga
makaangkon kitag bag-ong kinabuhi sama sa nahitabo kaniya sa dihang siya gibanhaw. Nasayra na to nga ang atong daang pagkatawo nga makasasala gilansang na didto sa krus uban ni Kristo aron mamatay. Mo kana nga dili kita angay nga maulipon sa sala, kay kun ang tao patay na, luwas na siya sa gahom sa sala. Ug kun kita namatay uban kang Kristo, nagatuo kita nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga tungod kay si Kristo na nabanhaw, dili na mahimo nga mamatay siya pag-usab, wala nay gahom ang kamatayon kaniya. Namatay siya kausa lang, namatay siya kausa lang, gayud alang sa mga sala sa mga tao, ug dili na gayud kini mausab. Buhi siya karon ug ang iyang pagkinabuhi alang sa Dios. Busa tungod kay kamo ana-ana kang Kristo, isipan ninyo nga ang inyong kaugalingon patay na sa sala, ug karon nagakinabuhi na kamo alang sa Dios. So yung anak, nagkinabuhi na ta alang sa Ginoo, dili na atong kaugalingon. No? Dili na atong kaugalingon sa atong kinabuhi. Dili na kita magkinabuhi. Ana no? Ang magtotoo na namatay uban ni Kristo. Ang magtotoo gibanhaw usab uban ni Kristo diya sa bagong kinabuhi. Mokumpisal sa pulong sa Roma 10:10, dumilian ang pagbati ug tumanon ang pulong, Mateo 7:24. Ang magtotoo gilubong uban ni Kristo. Magtotoo gilubong uban ni Kristo. Katong atong bautismo, gilubong ta uban ni Kristo. Ug pagbanhaw sa Dios sama sa pagkawas nato bag-o natang kinabuhi. Manang atong i-apply ang 9 fruitful of the Holy Spirit. Gugma, kalinaw, kalipay, pailog, kindness, gentleness, holiness, self-control, humble, peace, joy, patience. No? Naana ang 9 fruitful of the Holy Spirit. Number 4, mga pamatuod nga nabanhaw na. Bagong kinabuhi. Sundan lang mga higala. Bagong kinabuhi, 2 Corinto 5:17, 1 Juan 5:11-12, Roma 6:11. Ang Dios may butang sa magtutuo diha ni Kristo. Ug tungod nini ang pamatuod nga gisgutan sa ibabaw may tungod sa mga magtutuo. Ang magtutuo adunay bagong kinabuhi, ang kinabuhing walay katapusan ni Kristo Jesus. Bagong tumong, Kolosas 3:1-3, Mateo 6:33-13-21. Ang bagong tumong sa magtutuo mao ang pagpangita sa mga butang nga langitnon nga anaa ni Jesus. Una ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. Sa to, ang magtutuo magapangita sa mga butang langitnon. Dili yutan-on. Bagong agalon, ang magtutuo na balhin na gikan sa gingharian sa Yawa ngadto sa gingharian ni Jesus. So wala na ta sa gingharian sa Yawa, ngadto na ta sa gingharian sa Ginoo nga si Jesus. Kolosas 1:13. Si Jesus na ang iyang bag-ong ngalan. 2 Corinto 5:15. Ang Dios nagpagawas kanato gikan sa gahom sa kangit-ngit. Kolosas 1:13. Kini nagpasabot nga ang sala wala nay kalabutan sa atong kinabuhi. Kita gipagawas na gikan sa sala. Magpuyo na kita sa kinabuhing madaugon. Ibabaw sa sala, maghari kita sa kinabuhi pinaagi ni Kristo lamang. Roma 5:17. Ang magtutuo ginausab sa himaya ngadto sa himaya. 2 Corinto 3:18. Pinaagi sa espiritu sa Ginoo, sa dihang magtubo kita sa espirituhanong bahin. Sa dihang atong ilhon ang Ginoo sa dili pagpakaaron ingnon, kina nagpasabot nga wala nagmaskara. Kani adto nagmaskara ka, pero karon wala na. Wala na yung nagmaskara ang anak sa Dios. Tulubago na siya kung nagmaskara gyapon siya karon, wala na yatang tanga yang maskara. No? Iya gyapon ginatabon-tabonan yang dagway.
Ang pagsunod sa Ginoo nagpasabot si Jesus imong kinabuhi matag adlaw ug nga matag dapit ug panghitabo sa imong kinabuhi. Letter D, ang paghimo ni Jesus nga Ginoo mao ang pagtuman kaniya. Mao di ang paghimo natong Ginoo si Jesus mao ang pagtuman sa iyang mga sugo. Ang sugo sa Dios ning siya sa Mateo 28 18-19 go and make disciple. Sumo na nga doon na tayo gipangmolda no kung kisa to ang katumang Kristohanon sa una nga nalayo na siya ha nga dayon nakapabalik ano na kay reward niini kung nakapabalik ka sa ilaha. Salamat kayo sa Ginoo. God bless.